Sa kuha sa CCTV sa Illustre Street sa Davao City, makita ang pag-agi sa duha ka mga lalaki at tubangan sa usa ka pawn shop. Kalit sila may balik ug may pagawas og pusil, dayon gipunteriya ang nagbantay nga gwardya. Sunod nga misulod sa pawn shop ang duha pa nila kakauban, duna pay dala nga maso ang usa ka lalaki. Samtang nagpagawas og pusil, ang laing usap pa katulisan. Sa laing anggulo sa video, makita ang gipangsumbag sa mga lalaki ang duha ka mga gwardya sa pawn shop. Gitiunan og pusil ug gipahapa. Samtang ang usa ka lalaki ginamaso ang pultahan sulod sa pawn shop. Daling misulod ang tulo ka mga lalaki o gilimas ang nakadisplay nga mga alahas sa istante sa Hana Pawn Shop nga ilang gipangsulod sa bag. Nahimong lookout sa gawas ang usa nila kakauban. Mukabat sa 100 million pesos ang kantidad sa mga alahas nga gilimas sa mga tulisan. Nahitabo ang pagpanulis pasado alas 9 Miyerkules sa buntag. Nakuhaan pa og video sa cellphone ang pagsibat sa mga suspect gikan sa ilang gitulis nga pawn shop. Naglisod pa sila og padagan sa ilang gitawi nga motorsiklo kay wala miandar ang makina ug nagkaabirya. Hinungdan nga ilan na lang kining gibilin ug misibat. Daling nagpahigayon og hot pursuit operation batok sa mga tulisan. Sa gilusad nga operasyon sa mga pulis, nadakpan ang usa sa mga suspect sa Bangkiruan Public Market. Gikagubtan sa mga tawo ang suspect nga gidakop sa mga pulis. Gisipa pa sa lalaki ang ulo sa suspect pero gisita siya sa mga pulis. Gila sa mga pulis ang nadakpan nga si Johnny Dihito Bulawon nga taga Albuera, Leyte. Yes, sir. Ongoing investigation, sir, no? And part sa investigation sa Davao City Police Officers sa Nagpego Police Station. Ang kung grupo ba yun sila, organized group kining mao nga suspect sir, no, iya mga kaubanan, sir. Na-recover gikan kaniya ang assorted nga mga alahas nga ilang gilima sa pawn shop. Hasta M16 rifle o pistula, mga bala ug ang ilang gisudlan sa kinawat nga mga alahas. Pero sir, papalan to siya kaso, sir, sa kaso nga robbery by band and then violation sa ato ang Republic Act 10591 and sa violation sa Omnibus Election Code of the Philippines. Unom ang kumpirmadong nanuli sa pawn shop. Apil na ang nadakpan nga si Bulawon. Yes, sir. Dili sila taga Davao, sir, and part po gihapon na sa investigation sa ato ang kapulisan, sir, sa Davao City Police Office kung na po sila kauban from Davao City. Gisulti ni Police Regional Office 11 Director Police Brigadier General Leon Victor Rosete pinaagi sa Davao City Police Office adunay 100,000 pesos nga reward money matag usa sa mga suspect sa bakahatag ng impormasyon sa nahimutangan sa 5 pa ka mga suspitsado nakasibat. Ang ato ang Police Regional Office 11 Regional Director Police Brigadier General Rosete, sir, naghahatag siya og kanang reward during sa mo ang conference, sir, ni come up nga naataya 100,000 per suspect nga ihatag, sir, sa mga makatudlo sa mga suspects, sir, no, kung asa nakarong mga oras. Moabot tanan sa 500,000 pesos ang reward alang sa 5 ka mga suspect. Padayon paghihapon ang dragnet operation sa kapulisan batok sa mga nakasibat nga mga suspect nga posibleng magatubang o patong-patong nga mga reklamo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.